Na Hesus nang daw 12 na apostolis da duma pa nagakuyog kikanan, gayon sa danang kikanan parte ta mga paanggid din na istorya. Gambal kanan ni, Kiyo na mga tinudluan ko, patagan ta Dios ta pribileyo, na malaman nyo mga ula din pasugira, anay pasa, na parte ta iya na pagdumala. Pero, duma na mga itaw, natudluan parte ta iya na pagdumala, paagi nang ta mga paanggid na istorya, agad maskin tan-awon padanan, tamyad ake na mga buhat, dili man gyapon kaintindi, daw inubuot ang balon. Maski matiang padanan tamyad, ake na mga itudlo, dili man gyapon kaintindi, takdaw kaintindi dananan, magnelsel ta iran na mga sala, daw marani ta Dios, daw patawaran din dananan. Pero, dili gid miyag dananan na magnelsel. Daw ula nyo naintindi paanggidan na istorya parte ta mangunguma, dili nyo man maintindihan duma pa na mga paanggid.